Master, patambalin ako sa imo. Unsa man imong gibat diyan? Kahit man akong tiil, master. Unsa man na imong gimuot di ay? Sakit gay kay akong tiil, di matulid. Kani? Oh, Jay ipatong. kahit kayo. Oh, naunsa man na. Unya na. Kiunsa man na mo? Oh, Kinahanglan nga tibuok lawas nimo matutuan ako kay aron maulian imong gibat diyan. inana Ge, din. istrita daw. Istrita. Agay. Istrita pa. Ah, Tay. Ge. wala di na pud mabawg. Ge. Ay pagpagahian ni mala po nimo nga nangusog man ka. Agahi jud kag lawas. Kuan, unsa pa may lain nimong gibatyag? Usoy maglisod ko ginawa pag maglakaw ko. Dali lang ang solusyon ni ana. Inhale. Inhale pa. Sige, inhale. Sige. Ay naman ang pagka-inhale nga mura magway kaon. Sige, inhale pa. Sige. Inhale. Sus, inhale pa naman na. Usa naman di ta ka ginawa matay ta na. Sige. Exhale. Exhale pa. Exhale. Naman ang pagka-exhale nga kahinay ba ana? Kusga. Kusga pa. Unsa matay ta na. Ay kung pakuyawin no? Gusto man ka kamaulian. Oh, gidi noon kay. Unsa man na oy? Gusto man ka kamaulian. Kinahanglan na. Para sa na. Kuha na siya no? Muna siya isumpa sa mga sakit-sakit. Ang sakit-sakit nga kutob nga mo doon sa imo. Mga wala na, mga tanggal na. Sama na siya sa kuan. Kaning imong lawas, gipuyan nigdaghan kay paka. Unya ka na mga paka, mga wala na, pinagi na akong gipantutho sa imo ha. So, Unsa man ang anong nakasud man pagka dira? mao nang naglisod ka ginhawa og nanggahi na imong mga lapalapa. Kay tungod man na sa imong kuan. Di pud siguro kahilig maligo no. Ta, di gid. Munay sayop nimo. Muna nga alas 3 pa lang sa kadlawon, maligo kag binukal nga tubig init kay para mawala nang imong mga sakit-sakit. Nya mapanit ana. Oh, nanapod. Napay gagmay kayo nga namilit sa imong lawas. Kinahanglan nga mawala jud na siya kay aron matanggal. Mo man ang gitutugod. Kasabi-subion man nimo nga masumpa na nga atong kuan. Masumpa bantay bitaw ka. Oh, dire. Sige, tindog daw dito banda ha. Tindog daw. Maglisod ka niya akong tiil. Natutuhan na nako. Basig maayo ka na. So, suwaye daw tindog kung makatindog ka na ba? Bantay bitaw ka. Oh, suwaye. Oh, naon sa may hisamot na eh. Leo, Pabi kito kong uli ano. asa pa man ka uli di dong? Ito speakas bariyo gani. Kapikas nyo baryo. Sige. Para nga maayo ang kusog sa imong paglakaw. O usap sa kanya ni. Para sa nang puna. Kinahanglan nga mo usap jud kanya ni. Ay, samot na gani oh. Pag makausap kanya ni, ang sumpa niya na nana dinhi sa dahon. Kinahanglan nga diri, ako mapalayas. diri, Di ako yung ngit. O nga. You have slain an enemy. Ay sus naman ang pagkangangaha kagamay ba nangangaha nga pa. Double kill. Dako pag nga. Sige. Nga. Ay sus naman ang pagkangangaha. Triple kill. Wa na di na mabuka na tumba ba. O sige nga na lang. Nga pa. Maniac. O hangad. Hangad pa. O sige, usap pa. Savage. Ayaw pagdoko kay masuho nga atong kuan. Orasyon. Wiped out. O sige, ayaw kubusa. Nya, tama na to. Naman nga wala man nimo maiba ni. Ibalik di ay. Oh. Naiba na. Abi na og tambalan ka master. Imo na minong kong gibinuangan. Ay sus, pili man na sa ingon nga binuang. So, ato lang nang gikuan kay mga sumpa ning akong gihimo. Gusto man ka nga maulian. Ito gani. Sige. Lakat na. Pagbalo na lang niya no. What? Na ako'y dahon dire. Kani. Para sa nung puna. Kani pagkatulog nimo, imo ning ihaklap sa imong mata.
Duha ni kabuok, matag Martes na ya, matag Martes. Og inig kahapon na pud sa Martes. Mao gihapon Og sa Martes gihapon ni ha. Utay sa Oh, naman na Martes. Oh, hilam sa. Gago ka ba? Og sa Martes sa gabi mao gihapon yung imuhang kuanon, imo gihapon niya siyang iaklop sa imong mata. So dili nimo ni tanggalon ha. Puro naman na Martes. Na. Oh, naunsa kin na siya. Dili nimo ni tanggalon ha. Bala nag magdoble-doble na ni. Binuang naman ang imo Balik ko niya dire pag ikapitong Martes nga dili nimo ni matanggal sa imong mata. Balik ko niya ka dire ha. Oh, balunan ni ngadto. Matay pagtarong bitaw Master. Pila ka Martes? Dulo. Pero isa ra na ka Martes nimo himuon. Gago ka ba? Ana buang. Sa isa ka Martes katulo nimo na himuon. Dili nimo na tanggalon sulod sa 7 ka Martes. What? Kane, kita ka din Sama na. Unsa man mo nakita? Oy. Unsa man nga? Unsa nga? Kani siya imo ning itoslok sa imong mata. Binuang naman ang imo Dili kay sumpa gihapon ni nga sa imong mga sakit-sakit. Kanya mabutay nung tana. Kay pagkaulian sa imong sakit, wala na kay mudoon. Gamay na lang. O imo ning tungaon. Unya, iligtuslok nimo sa imong mata, lamyon na nimo. Kay pagkawa na kay sakit, wala na pugka o. Tuo lang ka nako. Binuang ginang imo Sundan na nako oh. Hindi. Tanaway, samot lagi. Unsa may tambalan diri nga. Iwasan minunggo. Uy, si Bernie man dahil ni. Oh. Asa man ka? Balon ta ko sa akong gimo. Unsa may patambal nimo nga? Murag maayo man ka pagkatao. Ay, ako pagkatao pero nagis ni panguhit sa kwan. Gago ka ba? Dili na ra ka ha. Mas lala pag ka tong tambalan niya to. Kining akong sakit, dugay-dugay na gyud ni inig pika sa buwan musulong gyud ni siya. Wala. Pagyan lang ko kay katubyan tambalan niya to. Kalit lang bitong kawa. Nadautan sister ito, panghawa na mo. Ay sa palabig dikit. Wala naman kag mahong imburnal. Dautan espiritu, panlayas mo. Anong mga pagmangka? Unsa man na imong sakit? Ano ay lagi sige panguhit. Ala sige, suntok ka. Ako lagi nga tuno sa imong sakit di ay. Kini akong sakit, dili kini matawag og sakit. Ang galing. Ang galing. Nanapudo. Dili pug duol. Na. Di gi manghawa, panlayas mo. Una na lang sa imo kay katamang Panlayas mo. Trabaho na. Oh. Unsa man imong sakit? Dugay na lagi ni oh. Sige, sunod ay lagi pag sige sunod. Unsa man na imong gimo nga sige ka magsapong, sige pag kaglingi-lingi. Galit yung may ako ah. So lagi sige panguhit. Tanggalan na imong gisapong kay wa ko manimaho diri. Manimaho gyud patay diri banda. Ako kay tambalan man ko. Unya matambal man ko sa nagkalain-laing sakit. So gikuan ako sa inyo nga. Ay lagi pagsigig sapaw. Ay, lagi pa sa kuha be. Dito lang kas layo. Oh, sige. Magimo tag distancing. Ako. Muayo ko og Muayo ko og mga sakit ninyo pero ayo lang pagsapong kay kana siya makasuhong kana sa akong pagpanambal. Tanggala. Mas unsa pud lagi master kay baho man ayo. Kanang imong pagsigsapong no. Dili ka mauli ani anak kung dili nimo na tanggalon. Kay pwede ka lang makasuhong sa akong pagpanambal. Tanggala na, tanggala. Unsa mo pud master nga naa mo puy baho kayo. Kana laging mga dautan espiritu sigig sunod sa kuha. Sibog ra ako dito sa isa. Dire sa ka. Hindi makaya ang imong kuan gyud.
Antod juga kayo. Kanang gikulintas nimo hubaan ha. Hubaan na. Hubaan kay makasuhong na sa akong pagpanamban. Mahal ba kayong pindon man ni Master? Oh, tanggalan na na. Dira lang ka palihog ha. O ikaw pod para maayo nang imuhang gimo. Ha? Dede. Okay na, master. Dede atong pugan. Nagid mo pugan, master. Nagid. Ikaw ba? Sige. Tarong. Nagid mo pugan, master. Ikaw ba? Ano na puga? Kana imong gimo, dali rang bulong ni ani. Ya. Ikalma imong kaugalingon. Ikalma lang, paubos. Paubos pa. Hapa. Hapa nang. Hapa pa. Sige. Oh, hapa lang ha. Kalang imong gimo. Dala jud kayo. Nagid, master. Na ha. Nagid. Oh, kadin na ha. Oh, sige. Oh. Ayaw naglingi. Okay na. Ayaw na og lingi diri ha. Okay na medyo, Oh. master. Oh, kanay. Ang imong sakit, budlay kayo to kag ana pagyud. Na sa isa ka buwan, pila man to nimo mahimo? Di lang magka 100, master. Oh, steady na ka ani, dili na ka magbudlay. Dili na kayo, master. Oh, kani dili na ka magbudlay ani, budlay kay to imong gihimo. Di na kayo, master. Di na. Di na. Okay na kayo. O sige, magkuha na lang ka, mga ka kang aplikador kay para ka kaning imuhang liog, mapugan ni dili na ka magsigikuan kay budlay kay to imong trabaho. Sige, master. O uli na kay wala man kay gimo. Dugaya na nga pikaha gabi na pila pa kalungsod akong giagi. Isa may nag-ingon sa imo magbitbit kag kamunggay. Kaya nay magsigig sunod sa kuha mga espiritu. Dili ni mao ang pangpahawa ni ana. Kaning kamunggay, utan ra ang dapat ani. Mo kuan na ka ani para mawala nang sigsunod sa imong utang. Unsa na siya? Espiritu gani Master, sige sunod-sunod sa kuha. Ay, mawala na. O, tilawi sila sa. Kani siya, dili na ni kinahanglan nimo. O, diri. Pagkabaklaga mo nimo, pila naman kakatuig nga wag ligo. Sa katuig og isa ka buwan. Ako. Mamatay na siguro ko ni ana. Kanang pagkabaho nimong imburnal. Okay? Tanggalan. Tanan? Sige, tanggala. Kay abi na kog mao gani ni makasolusyon, mawala ang mga espiritu. Na. Ansot gi kay kagbaho. Ana siya dali ra pagwala ni ana. Peste pa rin para tambal re, magsigig reklamo. Ay lag kasuko no. Kay kana mga daotang espiritu, mga wagtang na ron. Unsay so, unsa man na manok so. Ako lang giagwantang imong pagkabaho pero kalma lang. Sa isa ka adlaw maligo kag kapito binukal nga tubig. Nga! Mauna na ni maho ka. Kay giulod ng imong ilok. Muli na ka dito. Ikaw man imuha na lapaan ng imong ilok kay para matanggal ang baho ni ana. Pwede na ka magkauli. O, taysa, no? Ang bayad din mo. O pila may bayro no? Og muhisgot tag bayro nun, kaming mga tambalan, dili jud mi muhisgot og pila gyud bayro nun nimo. Sa imo lang ihatag. Kung ana mi sa imo lang ihatag, kung pila imong ihatag, depende man na sa imo ha. Kung pila imong ihatag kay kami mo dawat ra man po mi kay manabang mo man gani mi. Amazing! O dara akong bayad oh. Na. Piso?
Unsa man na kay kapalit ani, di na po na kinasing-kasing. Tinihik na ning imo. Daghang salamat sa naghuman sa tong video. O hinaot nga nalingaw mo sa tong video. O before mo mohawa dinhi, nalang ko gamay i-shout out. Shout out kay Bones Masbate Boys. Shout out kay Ate Shilami Muda. Shout out kay Josephine Tayong. Shout out kay Noel Galan. Kay Mark Leo Arnado. Shout out kay Cleo P. Manatad. So shout out kay Larixel Munoz. Shout out kay Luni Arendain. Shout out kay Jumil Ripaha. Shout out kay Sara Alcaraz. Tara na ako mga silingan diya. Shout out sa inyong tanan. Huwag na nga nyo i-share ang video sa mga parente, igsoon, ug sa tanan-tanan yun. Basta, hinaot nga nalingaw mo sa among video ug padayon lang ang inyong suporta. Ug ayaw kalimot nga pinduton ninyo ang notification bell para magpa-notify mo sa mga bago na mga video. Peace. Thank you. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri